Asa? Tuk-tuk ng upog ka pusong. Ayat tubig. Dili ba pira do takwa? Patong manon. Manon. Kana nun, dirahin nun. Kana nun, walang kalintura na nun. Ha? Ilhan na kung paakan mo. Ikaw nagsaka kanina sa mabinon. Di papa, kalintura ko eh. Ikaw na ko tapo. Upo kaligo, umako ko kaligo. Dalo, kalintura na yun. Naanod ay kasapa nun. Kano sa man? Unsa oras mong ka naanod? Sa buntag? Pauli ka pa, lakaw. Nga, kusog di kay tubig. Pauli palakaw. Pauli ka pa. Dulong pa pagawas. Kana padulong sa balay. Pauli na. Basa imong cellphone. Wala kong diana ana. Nya naanod ay ka? Nagkimot-kimot lagi ko oy tabang. Bangga kang ilanoy. Layo kagi anuran. Layo oy. Sure oy. Layo kayo oy. Nya may gani kay wa ka na tumba. Wala ra. Tintarugo pa man ito. Asa mo dapat mo. Ah, may butong na. Patong lang sa manon. Patong ko. Ayo madam si madukol ko tulo man yo. Masamad mo sundang ha. Agay ba ba ni kitdog koy? Ang gitindog. Sa tindog dako. Ay, malisuro ka nindog. Yate ganun. Unsa naman ang pagpurma? Pasok na. Pasok. Ulo ko ha. Basig dili na butong. Utok ka daw. Butong utog. Butong man. Ha? Kana buwang. Butong gura. Butong daw. Okay, kita. Butong na gura. Tingin daw niya. Ay, kung saan kung ba? Ay, nanian ang gura. Guniti sa nun. Power kay nonon oh. Oo. Oo. Basta bombastic! Pati mo naman ako. Sige na, sige. Sige na nun. Usap nun. Sige, usap. Wala sabi, wala magoy kabutang ang cellphone. Dili ko kabutang ang cellphone. Gunitin nan. Butong. Tungkol laro ang Gabi. Ano? Anak. Unsa man na siya? Bana pa gunit? Picturean. Mana? Butong. buhagan niya, dua, tinut doon eh. Pila man na? Dua. Oh, tara. Wala kay Junard. Wala kay Junard. Ay sig pa utog dara nun. Sayaw din nun. Nun, sayaw nun. Sayaw sa ba? Nun. Sayaw sa. Oh, last. Basta bombastic! Panting nga wala na balaba. Baho! Tara. Ay, managod ya. Mas asa, basta lubi. Lihat aman ni. Gani. Lubi. Ay, dabong yun, no? Kaya laguan ni, di lubi. Mangga ni. Tagbawon tos Junard ba tara ka? Doy tos Junard. Ay, nakapalubak na ba ko si Maya? Ha? Nakapalubak na ko si Moa?
Wala ko kabalo. Ay kanang subscriber dai. Wala ko kabalo. Mag-subscribe na ko katong katutugan aw ha. Gitagaan mo mo kuan ba? Subscribe ng katong bayot na no. Oh. Ano to kaning dapo mo dito? Bombastic din nun. Oh. Ah, sangit itong itlog ani. Ah! Kay bugata dito hana jud. Mana? Kokoy. Tagbon Junard paabot ba? Ayay ka. Minto na ba dagan mga dito. Yan oh. Nindot na itong dalan. Klaro na kita kayong kalibutan. Tara nun, dagan nun. Ah, Dali ta. Chris Junard. aman. Wala ya. Oh, kagulang na ko. Marag mo na ko no. Kan naungoy. Kana Junard. Ha? Oh, dili mo na. Angelo ko kila kita ko Angelo ko. Wala. Wala ba? Matulak. Mano ninyo na? Sige nagtilaw og. Nun. Sige nagtilaw og. Junard. Nard. Langayan kayo. Nga di dun ako malimtan. Katong bata pa ko. Dako kikog laso do. Laki na biya ko ron. Dahil na itong una, balbahutog kikog purma ba?